O ikaw, tapulan kay kang dako. Ako pod tapulan sa kay ko. Ali, sabay na ako. Kabalo ko daghang tapulan karon sa ECQ. Mao na nag-imbento ko og workout para sa mga tapulan. Kay tapulan man sad ko. Mao na nag-imbento ko. Pwede ra ni wala pa kay kaligo, wala pa kay kaon, wala pa kaka-update sa imong uyab. Pwede ni buhaton. Kay tapulan man ta. So unsa man? Ready na mo para mag-workout? Reminders lang ha. Bawal ta sington. Bawal ta magkamasol ani. Kay mga tapulan man ta. Number 1, air push-ups. This is the incorrect way. This is the correct way. Number 2, air jogs. This is the incorrect way. This is the correct way. Number 3, side steps. This is the incorrect way. This is the correct way. Number 4, slow grinds. This is the incorrect way. This is the correct way. Number 5, towel. Cellphone, selfie. Mao to mga siaw, mao to ang mga workout para sa mga tapulan. So before ko mahuman ani akong vlog, i-mention ang inyong kaila nga mga tapulan ug i-promote kani nga workout kay para ni sa mga tapulan. Ha? Till next time, ciao.